Mga idol, humanag sugba tong ipasugba mga idol. Mao ra ni ganap sa atong for today's video mga idol. Ug dili nato taason ang atong video kay taas na kayong istorya mga idol, di mahuman. Kapoy na kay sigyaw-yaw aning tubangan sa kamera mga idol. Mga idol, kumusta naman? November 10, 2024 ta karon. Adlaw nga Domingo. So may plano na mo nga mangad tumi karon sa kuan palengke. Palit mig isda mga idol para subahon. Sudan na mo sa paniud to mga idol kay talagsa raman pud may makatilaw og isda no kay dugay-dugay na pud to na wala may nakasuri anang palengke diya sa Surigao. So atuon na mo karon mga idol og mamili mig mayong kanang isda nga tambok ba. So testingan nato kung makakita tag mayong isda dito mga idol. Ang akong partner mga idol nag-ilis pa para mo ato na dayon mi. So, magkita-kita-kits ta dito sa palengke karon mga idol. So, sa atong biyahe mga idol dili ta mag video kay ansip man. O mga idol, mao na akong partner mga idol, mao ni yang attire. O mao ni attire ni Madam Dadang. So, lingi dang lingi. Okay, nara siya. Nag-ilis pa. Kay magpasugba lagi mig isda karon mga idol kay kamerang duha diri karon sa boarding house mga idol. So, di off niya. So, siyempre mo usog ba jud tag isda og magkilaw pud ta. O mo higo pud tag sabaw magtula pud siguro tanang. Unsa man daw magtula ta dili. Sige, mo ra na. Di mo bisita mo. Nahulog mo gutong kutsara ganina gud. O siyempre mga idol. I-warm up jud nato ang atong mga makina mga idol kay importante kay na mga idol. Adi siya ka magpadagan mga idol, i-warm up nimo kay para mulahot tay ang atong motor. Bisag karaan ni atong motor mga idol. Ato ning pagkaon kay mao man ni atong kabayo diri syudad. So mga idol ato nang igawas ang atong motor mga idol kay naman gud sa grahian mga idol. Okay, ato na pagawas mga idol. Okay. Sakay na akong partner mga idol. Kita-kits tayo sa pre-market mga idol sa palengke sa Surigao City. Kapit mi diri sa kuan mga idol, Wellington Bazaar. Mamalit mi kuan. Magpalit mi ka ng floor mat. Diri ay sa Wellington Bazaar mga idol, diri tapat. Diri tapat mga idol nara. Labian ra mo Wellington Bazaar. Okay. Diri man day kuno sa Pikas. Okay mga idol, diri mi. Tara mga idol no, kani mga tindahan diri sa kuan, diri atbang sa Chinese Chamber. Kami karon sa sulod mga idol o magpalit mig floor mat para ibutang namo sa among boarding house na gamay para ang salog dili siya kuan, dili siya bugnaw initumban kay semento ra man gud mga idol, guwapo sa pawan og floor mat mga idol. Ilan ang gisukod mga idol para mahuman na kay para makaadto na ta sa palengke para makapalit na tag sudan mga idol, human na og bayaran na diri sa counter. Tagiya diyan ni mga idol Koreano. Morning nga tindahan mga idol. Morning nga tindahan mga idol diri sa tapat sa Wellington Bazaar. Mo sa nga tindahan. Sabi? Variety store. Sa variety store na mga idol. Variety store na. Mo ni ilang mga tinda diri mga idol. Koreano tagiya ni mga idol. Ato na mi mga idol, ato na mi sa palengke. Mga idol naata karon sa prime market ng Surigao City mga idol. Sulod na to sa ilang palengke. So makita natin diri ang mga isda ng mga labas mga idol. Para mga idol, akong partner. Sulod na mi diri mga idol kay diri mi mamili og isda. Isda nga sugbahon. So kay piliun niya nga sugbahon kanang presko gyud para inikaon nato magtulo-tulo atong singot ba sausaw sa halang na sausawan. Maglibog yung kag pamili og kuan mga idol kaning sugbahon kay grabe ka daghang isda mga idol. Maglibog kag pili ba. Ang presyo mga idol tagaliog man. Grabe makamahal mga idol. 240 mang kilo. Pat kabuk among gipalit. Amura nang ipasugba mga idol. So amo ni ipasugba mga idol, tulahon na mo ni isa. Patula lang. Para to kuan para sa sa tinula. Nga jaman. O kato direta.
Sarap ako tulungan. Ipasok ba natin tulog? Aman. Nara. Araw. Sa gulig ko. Rubati. Tuwas na ako mga idol kay lapok man sa sulod. So ako ning kwan, ako ni pasugba dito sa magsugba ay diri sa ilid sa prime market mga idol. Nata karon sa subahanan mga idol. Ako nang ipalimpyuhan ang atong ipasugba nga isda. Ipalit dito sa sulod sa prime market. Limpyuhan na ni manang ate. Magsugba ay diri sa atbang yun mismo sa prime market mga idol araw. Kasi manang ate. Kung ganahan mo magpasugba mo diri niya. Nara diri sa atbang sa palengke sa prime market. Limpyo kayo mga idol pagpasugba birada mga idol. Hindi juga makalimutan na mga idol. Magbalik-balik mo ka. Dili niya sa yung nagpa-promote ha. Mo juga ako nakita mga idol. Mga idol ang magsugbahay mga idol, labti kay mga idol. Og si manang ate mga idol, busy kay sa yung mga transaksyon diyan mga obligasyon ba sa pagpasugba ba. Ba na to mga idol, kuha ko na ako motor kay kuha man sa likod at dito sa tubangan ako gibutang. So karon mga idol dili ra ninyo makita ang sugbahanan ni ate mga idol. Talang dalan mga idol padulong na sa syudad. Og diri padulong pud sa syudad. Kamo na magpunto ang mga idol kung gusto mo mukari diri. Kay di na nato isa-isa mga idol kay ako kay ning syudad no. Basta nara sa prime market. Nara sa prime market mga idol. Karon mga idol makita nato atong ipangsugba mga idol no. Klase-klase ra ng mga isda na mga lapas kay mga idol. Diri rin yung makita ni mga idol sa prime market gyapon mga idol. Mga idol human nagsugba atong ipasugba mga idol. Mao ra ni ganap sa atong for today's video mga idol. Kung dili nato taason ang atong video kay taas na kay istorya mga idol di mahuman. Kapoy na kay sigyaw-yaw aning tubangan sa kamera mga idol.